Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ana usab kita karon sa ato ang YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers ug sa tanang mga sharer. Ug maayong Pasko sa pagkabanhaw kanatong tanan. Ani kita karon atong pagahisgutan ang Diyos nung kaluoy, ang Divine Mercy nga magpiesta karong sunod Domingo. Ang Diyos ng kaluoy nagpakita ngadto kang Santa Faustina, Polish Catholic nuns. Ang congregation niya mao ang Our Lady of Mercy. Nataw siya sa August 25, 1905 ug namatay siya sa October 5, 1938 ug ang iyang kapistahan mao ang October 5 ug gikanonize siya sa April 30, 2000 dito sa Vatican ug si Santo Papa John Paul II mao ay nagkanonize niya ug gitawag siya nga the Great Apostles of Divine Mercy ug siya ang unang gikanonize nga santa sa millennium, sa bag-ong millennium. So si Sister Faustina usa ka humble ang kasing-kasing. Makita sa Dios nga siya humble mapaubsanon. Si Sister Faustina grade 3 ang iyang edukasyon ug ang iyang tahas diha sa congregation mao ang kusina ug ang garden. Ug si Sister Faustina makakita siya sa makabasa siya sa kalag sa tao. Makaprapisi siya. Ug one time si Sister Faustina sige ni siya pangita ug mga kalag nga luwasonon. So moadto siya na mga himatyon, iyang ampuan, ay uban nga namatay nga nagpaabot lang yun sa prayer sa Divine Mercy ug aduna usay nangaayo ug nasuko pag-ayo si Satanas kay ngano man kay si Sister Faustina daghan siyang nadala balik ngadto sa Dios. Pinaagi sa pag-ampo o pag-introduce sa Diyos nung kaluoy nga sa pag-ingon lang sa masakiton, Jesus, I trust in you. Gikan sa kinasing-kasing nga pag-ingon nga Jesus, I trust in you. Malipayon sila nga halin sa kalibutan. So mauna nga si Sister Faustina inig-ulit niya sugato na siya og dagkong iro nga mobarog. O si Sister Faustina moingon, Jesus, I trust in you. Pag-ingon niya, mo down ang mga iro. So, si Sister Faustina, giingnan siya ni Jesus nga ipintal ang hulagway nga nakita nga naa ang Jesus, I trust in you. Ug nag-ingon si Jesus nga kung kinsa katong mo venerate sa larawan makabaton og dakong kaluoy gikan sa Dios. Ug ang message sa Divine Mercy nag-ingon nga walay katapusang kaluoy ug magpuyo usab kita nga maluluyon ngadto sa uban. So si Jesus Christ usab nag-ingon nga kinsa katong mag-ampo o mo recite sa Divine Mercy Chaplet makabaton sa dakong kaluoy ug kun bisan pa sa unsa ka itom sa alkitran ang atong sala kita makadawat sa kaluoy gikan sa Dios. Ug ang
Ang piyesta niya sa ako nang giingon nga mao to ang next Sunday ug kung kinsa kadtong makakumpisal, makakalawat anang higayuna, makadawat sa hingpit nga kapasayloan sa sala o sa silot. Kung mamatay ka ng higayuna, wala ka na'y silot kay nakadawat na ka sa kapasayloan sa imong sala diha sa iyang kapistahan nga midawat ka sa confession ug sa lawas ug dugo ni Kristo. So, ingon pa si Kristo nga ako nagasaad nga ang mga kalag nga mutahod nining maong hulagway nga ania sa kalibutan ilabi na sa oras sa kamatayon anaa siya. Anaa ang Diyos ng kaluoy magauban sa tao nga himatyon. So, ang duha ka silaw nga anaa sa Divine Mercy nga anaa dinhi ang white ug ang red. Ang white nagkahulugan kana siya og tubig nga ang buot ipasabot nga maghimo sa mga kalag nga matarong. Ug ang pula mao kana ang dugo nga maoy kinabuhi sa kalag. Kining duha ka silaw gipagula usab kini gikan sa malumong kaluoy ni adtong ako nagtinga ug naabli diha sa pagbangkaw sa iyang kilid ug mibuhagay ang tubig ug ang dugo. Mao na ni siya ang tubig, ang white, ang red, mao na ang dugo. So, ang Divine Mercy chaplet kun ato kining i-recite kanunay ilabi na doon na kita'y pangayoon sa Ginoo natay iampo natong mga kaigsuonan, i-mention nato ang pangan. Balik-balik ko nimo 7 times. Kung mahimo nimo 7 times a day. Pero 7 times a day kada usa ka chaplet si 7 minutes lang. So, ug ang 3 o'clock prayer nga gihimo gid na sa alas 3 tungod kay dinha si Kristo namatay sa alas 3 ug naabli ang langit mubuhagay ang mga grasya ni anang tayma kung kita magampo sa 3 o'clock prayer. Atong madawat ang mga grasya nga ibubo sa Dios kay mo open siya anang mga orasa alas 3 sa hapon nga maoy ang kamatayon ug alas 3 sa buntag nga dinha siya nabanhaw. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga nag-ingon si Kristo ipakaylap kini sa tibuok kalibutan. Kay kung moabot na di man gyud nato malilong mabasa nato sa Biblia ang katapusan sa kalibutan, matapos man gyud ang kalibutan o kita ba ang matapos ug una kun mo dangop ta ug atong ipakaylap kining Diyos nung kaluoy sa tibuok kalibutan bisan pa diha sa ato ang tibuok pamilya makadawata og dakong grasya sa kaluoy. So kaning Diyos nung kaluoy Divine Mercy daghan kay mig testimony ani. Usa ko sa mga opisyales sa JKK sa usa ka parokya sa General Santos. Ug aduna kami gibisitaan nga masakiton nga grabe na giluwa na sa doktor sa ospital kay gasto lang kaayo. Ug wala na ang iyang pagkaon giagi na lang sa ilong. Ug halos di na siya mulihok, mata na lay mo open niya kung makig-istorya dili na pud siya ka istorya. Ug nag-ingon ang iyang anak nga nagpaabot na lang sa iyang igsuon nga gikan sa Zamboanga. So pagbisita namo nagprayer pero ang Diyos ang naghimo ato.
among gi-introduce ang Divine Mercy, nag-Divine Mercy Chaplet, nag-rosary, nag-pray over, kaluoy sa Diyos. Giluwa na siya sa hospital, pero naayos siya, nabalik siya sa normal. So praise the Lord, kay ang Diyos nung kaluoy, pag atong iampo ang mga masakiton, kung siya mamatay siya nga malinawon. Kung siya buhion pa, maayo siya sa iyang mga sakit. Kini ang gahom sa Diyos nga once mo ingon ta, Jesus, I trust in you, ihatag sa Diyos. Ug doon na pag-iusa nga amo pong gibisitaan, nagmasakiton siya, ug among gi-introduce ang Divine Mercy. Ug among gunitan niya ang larawan sa Divine Mercy, nag-prayer mi. Pagkatapos amo siyang giingnan nga pangayo bisag unsa sa Ginoo. Iyang gipangayo, wa siya mosulti namo, apan kaluoy sa Dios. Wala na siya nag-wheelchair, naglakaw na siya. Hangtod karon buhi pa. Ingon ana ang Dios nung kaluoy, maluluyon siya. So daghan pa kay mga testimony bahin sa Dios nung kaluoy. Mao na nga kinsa man ang Dios nung kaluoy? Si Kristo nga nagpakamatay sa krus. Mao bitaw nga ang solemn niya nga piyesta, kapistahan niya gipangayo gikan sa Holy Week, sa Bernis Santo magsugod ang imong nobina, ug human sa pagkabanhaw dayon ang solemnity niya nga Divine Mercy sa pagkasunod nga Domingo. Nga dili gyud kabalibad ang God the Father kay siya nagdupa, nagpatunga sa atoa. Gusto na ang Dios nga mosilot, ang God the Father ihagsa na ang silot, pero makita niya inig dungaw sa God the Father, makita niya si Jesus nga nagdupa, nga naglukat, nga nag-angkon sa atong mga kasalanan. O na mga kaigsunan ko ni Kristo nga ang Diyos nung kaluoy, si Jesus Christ mismo ang atong gidiboto. So maningkamot ta mga kaigsunan ko ni Kristo nga magdiboto ta sa Diyos nung kaluoy. Atong pangayoon sa Ginoo kanang grasyaha, ug ato sa kining ipahayag ngadto sa uban natong mga kaigsuonan aron makaangkon pud sila og pag-ingon, Jesus, I trust in you. So maayong gabi ug daghan kay salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.